This February, dili lang kay Sitio Lumugon ang atong laagan. Kay kiniman ang second vlog sa 2020, more adventure ang among giandam. And maka-amaze ang nasaksihan ug syempre caught on cam. Non-stop amazing trip gihapon ni. So, sabay na ta. This is Tito mAr, a certified Bisaya vlogger. After sa first episode nako diring sitio daghan kong nakita nga pwede na lang ikapa si Garbo. Sa palibot palang daan, makita na nimo ang mga butang nga sa kabukiran lang nimo makita. This day, dahil na pud nga lugar ang among adtuan. And ang among mission for this day, adtuon ang Karaan nga Tulay. Sa agianan, normal lang ang maabnoy sa mga butang nga tagsara nimo makita. Let's go na guys, and let's start the adventure. Diring dapitan na ang pinakakulbahinam nga part sa among lalagan. Ug kay bag-o lang sa pananaw namo ang palibot, amo ginasiguro nga dokumentado ang kada tikang namo. Come through and ask me out tonight. Call me, I'm waiting on the other line. I'll be hurt before, lied and cheated on. Don't want this anymore. Now I just want you all along. Sa nagian namo guys, na-message ko sa punuan sa goma. Og base sa nahimamat nako, ting flashing daw sa mga dahon sa punuan sa goma atong tungura. Ug sa paglakaw sa among team, nangita sila og pamaagi nga makabuhat ng effects para sa IG nila. O, kabalo ba mo nga naay dulan na pulo ka ektarya nga punuan sa goma diring dapita o pwede po daw kini mo taas hangtod sa 43 ka metro o ang isa ka punuan kay pwede mapahimoslan pagkahuman sa 6 ka tuig. O syempre pwede kani kuhaan og duga hangtod sa 25 hangtod 30 ka tuig. Mura lang kaog nasa salida kung imong makita ang nasaksihan namo. Makaingon jud kag, wow! Talagsaon kaayo ug kami nga nakasaksi. Nahingang hajud.
nga nagsuroy lang diri nga lugar, naghuna-huna. Kung unsa ka, kung diri lang ko, mapuyo. And now, let's make our checklist. Landscapes. Good. Clouds. Good. Ug ang view sa palibot. Very good. Hey, what's up guys? We're discovering the beauty of Lombok. Ang mga kaubanan nako nag-iyahay na lang og pasilong. Kay wala man kaayoy panganod adto nga time, mas nakita namo ang blue skies. Og diri pud nga view, perfect pud sa selfie. Nindot jud ang palibot, basta wala pa naabtan og modernisasyon. Matod pa sa gayda mo, diri ni bundak, ang takong buhawi, kaniadto. Bisag init kayo, padayon gyapon mi sa pagbaktas ug para makaabot sa among destinasyon. Well, sa una, anad pa man ko magbaktas. Pero, mas layo gid among gibaktasan karon. Ug, diri dapita, buhi pod ang oportunidad para magnegosyo. Naapoy mga makinarya di ari para mapapaspas ang build program ng administrasyon. Ug sa giagian namo matad pa sa among guide, dako na gid daw ang kabag-uhan. Ug naabot na gid mi sa tulay nga karaan. Ug naghalhal man ganing iro unsa pa ka ni. Sa ilalom sa tulay, amaze na amaze ko sa view dili dapita. Kay talag saong imahe jud ang imong makita. Ang karaang tulay, ingon nila, pasabol pa man daw ni sa mga tao di ari. Perfect po daw ni sa pang IG o by day sa FB. Time sa medyo diskumpiyado lang ko sa footbridge. Kay lagi, wala ko na anad sa heights. Pero based na paman sa kahabog sa footbridge,
Game gyapon ako mga kaubanan sa picture taking. Karon lang po na ako na-realize nga perti dekada ko ang Davao River. Sa bag-ong nga tulay, ilahan kayo nga pulido pagkatira. Kay para lang pod mo lungtad og dugay, itandi sa footbridge. And wait, matod pa sa mong guide, dili lang daw mga tao ang nag-aagi sa footbridge. Kay pati po daw ang mga motor. And here's the footbridge. Kahoy lang ang agianan. Pero masaligan man. Og base sa ako nakita sa pundasyon ni ani, pulido pa pagkatira kaniadto. Ug ang mga kable nga gigamit ni ani, dagko pug kayo para masuportaan ang mga ay diari. Ug base sa ako nakita ug nabasa sa nahisulat diari, natukod ang footbridge atong 1983. Ug kung buot kwintahon, aduna na kay dulan 37 ka tuig nga serbisyo. Ug gigastuan kani og 250,000. Ug diri lang taman akong vlog. Atangin ninyo ang sulsumpay. Hinigyapon si Tito mAr at Bisaya Vlogger. Atangi ang sunod sumpay. For God's sake, masaan na mata ni?